Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw gikan sa atong amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Mayo nga hapon kanatong tanan, aniya na usab kita ni atong tulumanon ang pulong sa Dios. O manghinaut ako sa usa ka malipayon nga Pasko pagsaulog sa pagkatao sa ato nga Ginoong Hesukristo. Ining bulan na ang kamaya kahudyaka sa mga katawhan tungod sa paghinumdom sa pagkaanak sa ato nga manunubos, sa ato nga Dios nga nagahatag kanato sa kaluwasan, walay lain kundili ang bugtong anak samahan nga si Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pag tuki ni ining hapon ato nga pamalandungan ng usa ka panghitabo o sa kabahin ni adtong pagbalita sa pagkaanak ni Ginoong Hesukristo aron ato kining mapanaminan ug ato nga matan-aw kung unsa ang dapat nato nga pagselebrar panahon karon sa Pasko. Daghan ang mga katawhan nga nagahuna-huna lamang sa Pasko usa ka panahon sa paghudyaka, kalipay, kaon, inom, sayaw, apan wala diha ang tinuoray gayod nga diwa ang tinuoray nga paghinumdom, ang tinuoray nga pag-ila kung kinsa gayod ang gitagaan ni ini nga importante nga panahon diin kita makapamalandong kay ang ato nga Dios Amahan nagahigugma gayud kanato nga iya nga gipadalang iyang bugtong gipakatao nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Og ni ini nga panahon ato nga tagaan og dako nga pagtagad ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagkamangluluwas o ato nga tan-awon kung unsaon nato gayud pagkahibalo sa insakto o sa tama o sa biblikanhon nga Hesukristo nga maoy gihatag dinhi kanato aron kita makaangkon sa kaluwasan. Ang pulong sa Dios o kini nga pulong nga ato nga pagbasahon karon kabahin kini sa sulat ni Lucas ngadto sa mga katawhan kanato usab nga naghatag nagpaila ug nagpakita sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Magabasa ako dinhi sa Lucas 2 o akong basahon uno ngadto sa 20 ato kining pamalandungan ang 11 ug 12. Diha lang kita maghatag sa ato nga meditation karon apan ato nga tan-awon o basahon kining kinatibuk-an
nga gihatag sa ato ni Lucas aron atong masabtan ang context, ang background, ang kinatibuk-an ni ining sulat o bahin sa kasulatan. Lucas 2, ono nga to sa 20, og kini nahitabo ni adtong mga adlaw nga dihay migawas nga usa ka mando gikan ni Caesar Augusto nga ang tibuok kalibutan kinahanglan mabuhisan. Og kini nga pagbuhis unang gihimo sa diha nga si Serenio mao ang gobernador sa Syria. Og ang tanan ni adto aron mabuhisan ang matag usa ngadto sa iyang kaugalingon nga syudad. Og si Jose usab mitungas gikan sa Galilea, gikan sa syudad sa Nazareth ngadto sa Judea, ngadto sa syudad ni David nga gitawag og Bethlehem, tungod kay siya isa sa panimalay o kaliwatan ni David. Aron mabuhisan uban ni Maria nga iyang pinakaslan nga asawa nga umaanak. Og mao kadto nga samtang didto sila ang mga adlaw natapos aron siya gayud manganak. Og siya mipahimugso sa iyang panganay nga lalaking anak og mipuyo kaniya sa naglimin nga mga panapton og mipahiluna kaniya sa usa ka pasungan tungod kay walay lawak alang kanila sa balay abutanan. Ug sa maong dapit dihay mga magbalantay sa karnero nga nagapabilin sa uma nga nagabantay sa ilang panon sa kagabhion, og tan-awa ang anghel sa Ginoo miabot ngadto kanila ug ang himaya sa Ginoo midan-ag sa ilang palibot og sila sa hilabihan nangalisang. Ug ang anghel mingon ngadto kanila, ayaw kahadlok kay tan-awa ako nagadala kaninyo og maayo nga mga balita sa dakong kalipay nga moabot sa tanang tao, kay nganha kaninyo nahimugso nining adlaw sa syudad ni David ang usa ka manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. Og kini mahimong usa ka ilhanan nga na kaninyo, kamo makakaplag sa masusong nga giputos sa mga naglimin nga mga panapton nga nagahigda sa usa ka pasungan. O sa kalit diha uban sa anghel ang usa ka pundok sa langit nung panon nga nagdaig sa Dios og nagaingon, himaya sa Dios sa kahitasan og sa yuta kalinaw kaayuhan ngadto sa mga tao. Og kini mahitabo nga samtang ang mga anghel mibiya gikan kanila ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero mingon ngadto sa usag-usa, mangadto kita karon bisan ngadto sa Bethlehem ug motan-aw ni ining butang nga nagapanghitabo nga gipahibalo sa Ginoo kanato. Og sila miabot nga nagdali og nakakaplag ni Maria og ni Jose og sa masuso nga nagahigda sa pasungan. Og sa diha nga sila nakakita niini, sila mipabaniog sa panultihon nga kasulti kanila mahitungod ni ining bataa. Ug silang tanan nga nakadungog ni ini nahibulong ni adtong mga butanga nga gisulti kanila sa mga magbalantay sa karnero. Apan si Maria mitipig ni ining tanan nga mga butang og namalandong kanila diha sa iyang kasing-kasing. Og ang mga magbalantay sa karnero mibalik ka nagahimaya og nagadaig sa Dios tungod sa tanang mga butang nga ilang nadunggan og nakita ingon sa gisulti ngadto kanila. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong. Magaampo kita. Mahana mo nga langit no, nagapasalamat kami ni ini nga kahigayunan nga kami magkapaminaw na usab sa imo nga pulong. Nagapasalamat kami ni ini nga panahon nga diin kami makahinumdom sa imong paghatag sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, og nga tungod kaniya kami nakaangkon og kaluwasan gikan sa impyerno, kaluwasan gikan didto sa linaw nga kalayo, o kami imong pagadalhon didto sa imong gingharian tungod kay ikaw nagahatag kanamo sa pagtuo o pag-ila kang Ginoong Jesucristo nga among mangluluwas o Ginoo. Salamat o Dios nining nga kahaponon og sa amo nga paghinumdom sa Pasko sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Tuguti kami nga amo gyud nga maklaro, madumduman og mahibaluan nga ikaw gayod ang nagapadala kaniya og siya nga gipadala nimo mao lamang ang bugtong makaluwas kanamo, mao lang bugtong makahatag kanamo sa kalinaw, mao lang ang bugtong magadala kanamo nganha sa imo nga gingharian.
Busa uban ni kami Ginoo sa amo nga paghisgot niining mga butanga aron nga ang amo nga makutlo makuha alang lang gyud sa kahimayaan o sa kasiguruhan sa amo nga kaluwasan. Amo kini nga giampo, amo gihangyo, among gidpad dangat diha kanimo banang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ni ining ato nga programa, ikaw diha mga kaigsuonan, mga kaila, mga amigo, mga mamiminaw diha sa ato nga istasyon DXMU FM. Aniya nagapanghinawot ako nga ang Dios maghatag kaninyo may nga panglawas karon og sa inyong pagpaminaw ni ini nagaampo sa bako nga maklaro nato ang mensahe ni ini nga ato nga pagaisgutan. Dili lang unta kini usa ka alingugngog nga butang sa ato nga madalunggan, dili kini usa ka saba kaayo nga mga pagsulti aron kamo masamok o madisturbo, kundi ana ang comfort, ana ang kahupay sa mga kabalaka o sa mga kalibog o sa mga butang nga naghatag kanato og kasub-anan ni ining atong kalibutan karon. O usani ana mao ang pagkaway siguro nato si kinsa gayud ang maghatag kanato sa kaluwasan, sa paglikay kanato gikan ining kadautan o kalaglagan ni ining kalibutan. Nakibalo kita nga naa kita karon sa katapusang mga adlaw ni ini nga kalibutan busa ato nga paminawon usab unsa ang mga katudluanan sa Dios aron nga kita mahimong kabahin sa mga panon nga naa didto mag-adto sa iyang gingharian sa langit. O karon ato nga pamalandungan kining bahin sa 11 ug 12 sa atong gibasa kaganina. Ang pulong sa Dios nagaingon kay nganha kaninyo nahimugso nining adlaw sa syudad ni David ang usa ka manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. O kini mahimong usa ka ilhanan nganha kaninyo kamo magkakaplag sa masuso nga giputos sa mga naglimin nga mga panapton nga nagahigda sa usa ka pasungan. Ug ang titulo nato karon dinhi sa ato nga pagpamalandong nining hapon mao ang ilhanan nganha kaninyo. Ilhanan nganha kaninyo. Sign for you. A sign for you. Nganong kinahanglan tag ilhanan? Nganong nagkinahanglan ta og magpaila kanato? Nganong makinahanglan kita og mga timailhan aron nga matan-awan o matud-an o maabtan o atong maduulan ang tinuod gayod o dili kita mag-adto sa mga sayop, dili kita magaduol sa mga dili insakto o ato nga sigurohon nga unsa ang gihatag nga timailhan sa Dios mga atong pagasundon. O ang Ginoo nagaingon nga dili na unta kita kinahanglan pagtimailhan apan anay ang gihatag nga mga timailhan ug busa dili na kita mangayo pa og lain kun dili magadawat kita sa iyang gipangtudlo kanato. O karon aniya siya timailhan, na siya ilhanan nga gihatag kanato. Ug duha lang ka punto nga ato nga pamalandungan karon nga hapon. Una mao nga sa kang kinsa kini nga ilhanan. Importante nga ato nga hibaluan dinhi kung para kang kinsa. Of course kini nagrefer kang Ginoong Hesukristo. Kay kung ilhanan lang kini sa ordinaryo nga mga tao, ilhanan lang kini kung kinsa ko, ilhanan lang kini kung asa padulong ang usa ka tawo, ilhanan sa usa ka lugar nga sikat o maayo, dili na kana paghisgutan nato dinhi. Pwede ra nimo adtuon didto para kanimo. Apan kini usa ka importante nga ilhanan. Ilhanan sa usa ka manluluwas, ilhanan sa kang Kristo, ilhanan sa ato nga Ginoo. So para kang kinsa, bahin kang kinsa kini nga ilhanan. So moingon kita nga kini mao ang ilanan sa atong manluluwas, sa atong nga Kristo o sa atong nga Ginoo. O unsa man kini nga mga ilhanan, ana ato makit-an dinhi ang iyang paghatag sa anghel nga kini ilhanan nga adunay usa ka masuso nga giputos. Usa ka masuso ang ilang makit-an. Mao kini ang ilhanan, dili sila makita usa ka hari kundi usa ka masuso. Makita sila usa ka masuso nga giputos sa mga naglimin nga mga panapton.
o makita sila ni ini nga gipahigda sa pasungan. Og dinhi ato makitaan ang humility sa ato nga Dios, ani ang simplicity usab sa ato nga Ginoo, og na ang iya nga sacrificial nga paghatag sa iya nga kaugalingon para sa ato nga kaluwasan. So bahin kang kinsa kini sa ato nga Dios. Unsa man kini nga mga ilhanan atong tan-awon kini. Og importante kini nga ato nga mabaluan kay aron dili kita makakaplag makaduol sa sayop nga mangluluwas, sa sayop nga Kristo o sa sayop nga Ginoo. Og sa ato nga pagpadayon niini ato na nga paminawon kining usa ka lawiton, good Christian men rejoice. Good Christian men rejoice. Christian men rejoice with heart and soul and voice. Give ye heed to what we say. News, news, Jesus Christ is born today. Austin has before him bow, and he is in the manger now. Christ is born today. Christ is born today. Christian men rejoice with heart and soul and voice. Now ye hear of endless bliss. Joy, joy, Jesus Christ was born for this. He has opened heaven's door and made his blessed evermore. Christ was born for this. Christ was born for this. Christian men rejoice with heart and soul and voice. Now ye need not fear the grave. Peace, peace, Jesus Christ was born to save. Calls you one and calls you all to gain his everlasting hope. Christ was born to save. Christ was born to save. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ini nga atong paghisgot bahin sa Pasko, bahin sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Ato nga tan-awon kang bahin kang kinsa kining timailhan, kining ilhanan. Og ngano nga importante man kini. Og na itulo ka mga kinaiya o tulo ka mga pagpaila ni ining tao nga ato nga pagtan-awon, bisan pa Dios nga ato nga pag-ilhon, o mao kini ang nagahatag kanato sa pagka-importante ni ining nga pag-ila. Kay kung ordinaryo lang kini nga tao nga atong ilhon, pwede ra dili nato tagaan og dakong pagtagad. Pwede ra nato tawagon isinggit ang iyang ngalan, mulingi siya makailatan niya. Apan kini dili ordinaryo nga tao. Usa siya ka Ginoo, usa ka Dios, ug ang iya nga pag-anhi importante kayo. Busa ikinahanglan nga ato nga ilhon ug ato siyang tan-awon o ato siyang duulan uban ang kamatuoran sa mga timailhan. Kaya kung wala ka na nga ilhanan, basin kung ang ato nga mga pagaduulan o pagasundon, mga sayop nga mga personalidad. Ug mao kanay makahatag kanato dili lamang sa pagka-pilde, kundi sa paglaglag diin kita wala gayoy kasiguruhan sa ato nga kaluwasan. Kaya ang Kristo nga atong giduulan, dili ang Kristo sa Biblia, ang mangluluwas nga atong giduulan, dili mangluluwas nga gihatag sa pulong sa Dios. Ang Ginoo nga atong pagasundon, dili mao ang Ginoo nga maoy gipakita sa iya nga pulong. Busa atong tan-awon dinhi sa iya nga pulong, kinsa kini o bahin kang kinsa kini nga mailhanan. Mingon ang anghel dinhi sa bersikulo 11, kay nganha kaninyo nahimugso niining adlaw sa syudad ni David. Diha sa syudad ni David adunay nahimugso.
Kini nga syudad ni David girefer sa atong una nga nabasa dinhi sa Lucas 2 nga nagrefer dito sa Bethlehem. O mao na giingon dinhi sa versikulo 4, og si Jose usab mitungas gikan sa Galilea, gikan sa syudad sa Nazareth ngadto sa Judea, ngadto sa syudad ni David nga gitawag og Bethlehem tungod kay siya iya sa panimalay og kaliwatan ni David. Ug mao kana ang ato nga background dinhi. Dili siya usa ka tao nga sa bisan asa nga klase o nasod o rasa, kundi usa ka tao nga nahimugso diha sa syudad ni David, o ang katuyuan nga nung diha siya may mugso tungod kay ang iya nga mga ginikanan kagikan nila ang haring David. So diha nato ma-identify ang usa ka mangluluwas. Usa ka mangluluwas nga usa ka Hudyo, usa ka mangluluwas nga ginapili gikan sa mga piniling tao sa Dios. So mao kanang ato nga pagtanaw. Dili siya usa ka Pilipino, dili siya usa ka Amerikano, kundi usa siya ka Hudyo. Umaw ka na ang pagpaila din O importante nga kini nga atong tan-awon, usa ka Hudyo, usa ka anak ni David diha sa linya ni David, o sa ato nga pagkailaw, pagkakita kaniya anaw sa mga ilhanan unya nga ato nga mabasihan aron kita makasiguro mao kining atong ginaduulan, ginaangkon, ginadawat, ginasunod nga mangluluwas. Ug matud pa nga kini nga naha diha may mugso sa syudad ni David, usa ka mangluluwas. Usa ka mangluluwas. Diha ka importante nga ginahanglan gyud ang pag-ila kung kinsa siya. Kay tungod siya ang mangluluwas. Ang mangluluwas nagahatag og ideya nga siyang mohatag kanato og kapasayloanan sa atong mga kasalanan. Siya ang mangluluwas kanato gikan sa impyerno o sa linaw nga kalayo. Siya ang atong mangluluwas aron dili kita pagalaglagon. Siya ang atong mangluluwas aron dili kita pagapatyon hangtod sa kahangturan. Og mao kana ang kaimportante kay kung ang ato nga pagaduulan usa ka impostor nga mangluluwas, usa ka dili tinuod nga mangluluwas, usa ka ipokrito o nagpakaron ingnon lamang nga mangluluwas, ang ato nga kaluwasan mao ang delikado. Siguro nagalaom kita makaabot dito sa langit apan nga tumabtan impyerno lang gihapon. Siguro nagalaom kita nga makaabot dito sa iyang gingharian apan naa dito kita sa kalaglagan. Ngano man ang ato nga manluluwas nga ginaila o atong ginasunod o atong ginadawat, dili ang manluluwas gikan sa pulong sa Dios. Busa atong tan-awon gayud kining ilhanan, later iyang ipakita unsa kining mga ilhanan. Ngadto sa mga magbalantay sa karnero, importante kini. Kay sa kadaghan sa mga bata nga mataw niya nga panahon, o sa kadaghan sa mga lugar nga naay mga pamilya, o sa kadaghan sa mga lugar nga naapoy mga bata, kinsa man ang ilang adtuon, unsa man ang ilang pangitaon, asa man sila mopadulong, unsa man nga klase sa bata ang ilang ilhon. Importante kini. Kay kung dili kini nila mailhan sa insakto o tama nga pamaagi ang ilang madtuan nga manluluwas nga ginaingon sa anghel, usa ka sayop nga manluluwas ug wala sila'y kaluwasan. Mao kana ang nakaimportante dinhi mga kaigsuonan ko diha sa kahanginan, mga mamiminaw. Importante nga atong sundon ang mga ilhanan kay kining atong ilhon dili ordinaryo nga persona, dili ordinaryo nga Dios og tao. Isa siya ka manluluwas ug mao kanang ato nga pangitaon o dapat natong siguroon. Kay kung dili mao ang ato nga maadtuan, maduulan ug ilaron lamang kita, dili kita makaangkon sa kasiguruhan sa kaluwasan. Gawas pa sa pagkamanluluwas, giingon dinhi siya mao ang Kristo. Ang pulong nga Kristo mao kana nagrefer sa Messiah. Kinsa man kining Messiah? Kining Messiah mao ni ang gipanag-an ng daan kaniadto pa sa unang pagsulat sa pulong sa Dios dito sa Old Testament sa karaan nga tugon. O dito sa karaan nga tugon sa Old Testament na dito gipanag-an, gipropesiya nga naay anak sa Dios, siya mao ang
hatagan o katungod, anaa siya pag-appoint, anaa siya paghatag sa iya nga pag-anoint, nga gitakda siya, giandam siya nga mao gayod ang moanhi dinhi sa kalibutan, magpakatao uban ang iya nga mga hinimo, iya nga mga katawhan. So mao kini ang Messiah, si Ginoong Hesukristo, the Christ. O importante nga atong mailhan kini kay karon nga panahon sa ikaduha nga pagbalik din ni Kristo, daghan ang magpakaron ingnon nga sila ang Kristo. Daghan mo ingon sila ang mibalik ng Kristo. Sila maong Kristo nga naglibot-libot karon sa tibuok kalibutan. Sila ang Kristo nga naghimo nining mga milagro. Ang uban usab claim nga sila ang representante ni Kristo. Sila mao ang maoy Kristo din sa kalibutan, samtang ang Kristo nga tinuod sa langit. O sila usab mo angkon sa mga kinaiya, mga role, mga authority ni ana nga so-called nga Christ. Ug mao kana nga daghan ang mailad tungod sa mga bakak nga Kristo nga naa sa tong palibot karon. O kini nga mga bakak nga Kristo mao maghatag kanato og bakak usab nga kasiguruhan, bakak nga pagtuo, bakak nga kaayo, bakak nga mga pagpasalig tungod kay ang ato nga gisunod usa ka bakak nga Kristo. Ingani ka importante ang atong pag-ila ni ini nga persona. Usa siya ka Messiah, the Christ, ug mao kana si Ginoong Hesukristo, ang anak sa tao, anak sa Dios, nga mao ang gipadala sa iyang amahan, siya ang bugtong anak gipakatao dinhi sa kalibutan, ug siya naghimo sa unsa ang gitahas kaniya kaniadto pa sa panahon pa sa Old Testament, nga siya mao ang maghatag sa kaluwasan, siya ang Messiah, siya ang Kristo. So mao kana ang persona nga atong pangitaon o pangitaon sa mga magbalantay sa karnero. Sila mangita ni ining usa ka manluluwas. Sila mangita ni ining nga Kristo. Dapat siguroon nila kining ilang makitaan nga manluluwas o makitaan nga Hesukristo o Kristo, mao kini ang kamatuoran nga manluluwas o Kristo. Kay kung ilang makaplagan ang sayop o tigpakaron ingnon nga manluluwas o Kristo, sila walay paglaom sa kasiguruhan nga sa kaluwasan. Walay paglaom dito sa iyang gingharian. Walay paglaom makasulod sa iyang puloy-anan hangtod sa kahangturan. Uyang katulo din ni atong makitaan nga siya usab din ni gihinganlan og mao ang Ginoo. Kini nga pulo nga Ginoo din nag-refer kini sa iyang pagka Lord, sa iyang pagka master, sa iyang pagka dunay control sa kalibutan. Siyang magbuot sa unsay ang mahitabo. Siya gani mao'y pagasundon dapat sa mga katawhan. Ug mao kana ang kaimportante ni ining pulo nga Ginoo or Lord. Naa kitay pagsunod kaniya tungod kay siya mong atong Ginoo. Ug siya nga Ginoo adunay gahom, siya Ginoo nakahibalo sa tanan, siya Ginoo nga na siya iyang presensya sa tibuok kalibutan bisan pa sa kawanangan kay siya Dios. O kini nga kinaiya nga iyang ipakita isip maoy Ginoo, maoy magahatag kanato og paggiya o pagtudlo nga kita mosunod kaniya. Ang tinuod nga luwas nga tao magasunod gayud sa Ginoo. Dili siya magpasagad, dili siya mangitag lain nga pagasundon. Once nga iya nga nailhan ang tinuod nga Dios diha sa pulong sa Dios, o siya nakaangkon kaniya, siya mituo kaniya, siya naluwas pinaagi niya na siya usab adunay gugma sa pagsunod sa kabubuton sa amahan. O kining kabubuton sa amahan ana diha sa iyang pulong, o kini nga pagpakita diha sa kabubuton sa amahan diha sa iyang pulong, mao kini ang pagsunod nato sa Ginoo. Diin siya mismo ang naga-ordain ni, naga-set ni, nagahatag ni kanato nga mao gid atong pagatumanon. Mao na nga importante gayud nga ato nga ilhon ang tinuod, tungod kay kung dili nato siya siguroon sa pag-ila, pinaagi ni ining mga ilhanan nga iyang gipakita, kita unya mapasubok didto ta makaduol sa mga sayop nga mangluluwas, sayop nga
Ginoo og sayop nga Kristo. O nagampo ako nga sa pagpadayon nato niini karon sa atong pagtan-aw unya sa ilhanan ana maklaro gyud nato og sa ato unya nga pagselebrar sa Pasko aduna untay mas maayo pa gyud nga paghinumdom niini tungod kay kita napakitaan sa ilhanan niini nga tinuod nga Dios og tao nga ipakatao dinhi sa kalibutan aron mao'y magaluwas ug magahari usab sa ato nga mga katawhan. What child is this who laid to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. My noisy is such in a state where rocks and lads are feeding. Good Christian, fear for sinners, hear the silent word is pleading. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. So bring him incense, gold, and myrrh, rich and poor to all him. The King of kings, salvation brings, let loving hearts enthrone him. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. Ang pulong sa Dios magapadayon kita og sa ato nga pagtan-aw karon ato nga ilhon dinhi ang mga gipakita nga mga ilhanan. Mao kini ang gihatag sa anghel ngadto sa mga magbalantay sa karnero o dapat nila nga paggamiton kini nga mailhanan aron gayud ilang matud-an, ilang mailhan o ilang masimba ang tinuod nga Kristo manluluwas o Ginoo. Kaya kung dili ka nila tumanon, moadto lang sila dito sa Bethlehem. Unya mangita lang sila bisag kinsang bata dito. O pag-abot nila dito, mangita sila bisan asa nga lugar. O mangutana sila bisan asa nga mga balay. Dili nila makaplagan. Dapat nilang sundon ang mga timailhan o ang timailhan nga gihatag kanila. Importante ang timailhan, ang ilhanan aron sila makakaplag ni ining tinuod nga bata, tinuod nga nagilimin diha sa kapanapton o tinuod nga naa diha siya gipanganak sa usa ka pasungan. Kini nga mga signs, kini nga mga ilhanan
Mao ang ilhanan nga dapat natong pagasundon. O mao kini ang ilhanan nga dapat usab magagiya kanato ilabi na nining panahon nga daghan kaayo ang mga bakak nga Kristo. Mga bakak nga pagtudlo nga sila mao mangluluwas, mga bakak nga pamaagi aron ang tao makaangkon sa kaluwasan. Ug mao kini ang dapat natong tan-awon kay giklaro na sa Ginoo kinsa kini og atong nailhan kaganina nga kini nga atong pagailhon siya mao ang atong manluluwas, the Savior. Siya maong ato nga Kristo, siya ang gi-assign na daan kaniadto pa busa kini gina-fulfill dinhi sa New Testament bisan pa sa pagpanganak diha kang Kristo og mausab kini ang pagpakita ang sign nga siya diha usa ka Ginoo. Mo'y atong pagasundon, mo'y pagatumanon, mo'y pagatuuhan, mo'y pagasimbahon. So karon unsa man kini yung mailhanan? Ang dapat hinumduman sa mga magbalantay sa karnero. Una dinhi nga gisgutan mao nga kini nga mahimong usa ka ilhanan nga na kaninyo kamo makakaplag sa masuso. Masuso, usa ka gamay nga bata. Kung ilang nga hunaw-hunaon dinhi nga gitagaan kini usa ka pagpasidungog nga sama sa usa ka hari, siguro ang uban nga mga tawo mag-expect nga dili kini usa ka bata nga gamay. Kaya ang bata nga gamay usa ka dependent kaayo nga bata nga naa dili siya makahimo sa bisan unsa kung walay pag-assist sa iyang ginikanan. Dili siya makaligid, dili siya makalakaw, dili siya makahimo pag-ilis, dili siya makaluto sa iyang kaugalingong pagkaon, dili siya makaadto sa CR nga siyara. Kining mga butanga depende kaayo o dependent kaayo sa iyang ginikanan. Apan kung naatong tan-awon din si Ginoong Jesucristo nga Dios mismo, unta pwede niya nga mahimo ang iyang kaugalingon nga mopuyo sa usa ka perfecto nga lawas nga wala na niya pagkagutom, walay pagkasakit ug walay pagkinahanglanon nga himuon pa kay di siya usa ka perfecto nga Dios. Apan ang Ginoo mihatag kanato sa usa ka pagpaila nga siya Dios nga mapaubsanon, humility. Mao na ang una dinhi nga karakter nga atong tan-awon. Kinsa man kining Kristo, kinsa man kining Jesus nga atong gisaulugan ni ini nga Pasko, nga atong pagahimayawon ug pagadaygon. Siya mao ang manluluwas. O kini nga manluluwas dinhi usa ka manluluwas nga magahatag kanato sa tinuod gayud nga kaluwasan. Dili usa ka manluluwas nga maghatag lang natong presyo kung pila atong ibayad para ta maluwas. Dili usa ka manluluwas nga maghatag kanato pagpasalig nga kung kita magminatarong o maghimo ni ini kita maluwas. Dili kini usa ka manluluwas nga sa pimaagi sa mga tao kung ikaw ana membro ning usa ka simbahan ikaw maluwas. Dili kini mao ang gipakita ni Ginoong Jesucristo. Sa siya ka manluluwas. Usa ka manluluwas gikan sa atong mga sala. Usa ka manluluwas gikan sa atong kaparutan. Usa ka manluluwas gikan sa atong pagkalaglag. Mao ka ng pagkamanluluwas ni Ginoong Jesucristo. O kini nga pagkamanluluwas gipakita dinhi nga siya ana usa ka bata miani sa kalibutan. Usa ka gamay nga bata nga dependent unta kanunay sa maginikanan na pananiya naa nagpaila nga siyang miani. O kini usa ka maayo sab nga bahin sa pag-explain nga gikinahanglan ni Ginoong Jesucristo ang iyang pagpuyo nini kalibutan sa tanan nga pamaagi nga siya magasunod sa amahan aron ang ato nga mga kasalanan, ang atong mga kalapasan ang wala nato mahimo na mahulipan, na matabunan, na diha mabayluan sa unsay buhaton ni Kristo dinhi sa kalibutan. O usa ka maayo kaayo dako kayo nga pabor alang kanato. Kita nga dili makahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon, adunay Dios nga miani sa kalibutan nagpakatao sama kanato og siya ang miluwas kanato. Mao kana ang nagkamaayo. Apan kung ang imong duulan dili manluluwas, ang imong duulan maghatag lang kanimog kalipay, ang imong duulan maghatag lang nimog kwarta, ang imong duulan maghatag lang nimog comfort, ang imong duulan maghatag lang pagpasalig sa imong pagkamaay sa imong kinabuhi, dili kini maong manluluwas. Ang manluluwas nga imong duulan usa ka manluluwas nga moingon, repent for the kingdom of God is at hand. Siya maghasulti kanato sa pagbasol, paghinulsol sa mga kasalanan aron kita angayan mo duol mo salig kaniya nga atong Dios og mangluluwas.
siya kana nga mangluluwas. Dili usa ka mangluluwas sa ato nga problema dinhi sa kalibutan, kundi mangluluwas sa eternal nga problema sa kamatayon tungod sa ato nga mga kasalanan. Human dinhi gipakita nga siya bisan pa sa iya nga pagkamasuso, na dinhi gipakita nga siya gayod usa ka masuso nga giputos sa mga naglimin nga mga panapton. Kini nga managlimin nga panapton, ordinaryo lang kini nga panapton. Dili kini harianon nga panapton, dili ni usa ka pamaagi sa pagpakita sa usa ka adunahan nga bata, dili kini nagpakita sa usa ka bata nga mahimong hari, dili kini nagpakita sa usa ka sikat nga bata, kundi dili usa ka simple nga bata. Dili lang ang humility ang ipakita ni Ginoong Jesucristo, mao nay Kristo nga atong duulan, ang usa ka humble nga Jesus Christ. Dili usa ka Kristo nga magapasalig lang unsay gusto sa tao, kundi usa ka Kristo usab dinhi nga atong makit-an siya Kristo nga mao ang gisaad na daan kaniadto pa hangtod karon dinhi napakita nga siya tinuod mao ang Ginoo. Imagine pila ka libo ka tuig sa wala pa ipanganak si Ginoong Jesucristo, anaa na nagpaila, nagpakita na ni ini nga ilhanan nga siya gayod magaanhi. Ug mao kana tungod kay siya Dios nga gi-ordain na daan. Apan ato nga tan-awon nga sa iya nga pagka-Kristo nga kaniadto pa nga giandaman na unta og harianon nga mga sinina, giandaman na unta og harianon nga mga bisti, giandaman noon tago sa kaharianon nga lugar, kay sa una pagod gipangandaman, sa una pagyud na siya ginasulti nga siya muani, siya sa una pagyud kana siya gitahatag nga maoy muani sa kalibutan, unta ang mga katawan nag-andam na, unta ang mga katawan nagapreparar na, unta ang mga katawan na magahatag sa ilang mga best nga mga gasa ngadto sa Dios. Apan bisan pa sa iya nga pagka-Kristo, siya nagpabilin nga simple. O kini nga simplicity nga iyang ipakita dinhi nagpaila nga siya wala muanhi para sa katagbawan sa mga tao sa kalibutan, kundi mianhi siya sa kalibutan aron magatuman sa unsay sugo sa amahan. Dako kay nagdiferensya. Kaya mga Kristohanon karno kadaghanan sa mga simbahan ang ilang gipangita unsa ang gusto sa tao, unsay feeling sa tao, unsay emosyon sa tao, mo na itong sundon. Apan kana nga mga butanga mga makasasala o mga dautan nga mga emosyon sa tao. Ay kita makasabot sa ilang tinuod nga emosyon kung tinuod gyud sila nga naa makaangkon sa kaluwasan, ug dapat nilang masabtan si Kristo nga bisan sa kadugay na nga panahon siya gipangandaman o siya gisulti nga muani sa kalibutan, sa pag-anhin niya nagpabilin siyang simple. O sa iya nga pagka-simple dinhi siya gilimin sa usa ka panapton nga para sa mga pobre nga bata, panapton sa mga masuso nga dili kayo komportable gani sa mga bata, usa ka pagsulob kaniya sa pinakasimple nga pagpaila nga siya nahimong tao o sa ka-Dios nahimong tao. Dili pareho sa atong makit-an karon nga mga claim nga sila mao ang Kristo o mga vicar of Christ nga nagpaila diha unsa ka madanihon ang ilang nga mga gipangsulob, ang ilang nga mga gipang sulob nga mga biste, murag mga harianon, murag mga prinsipe o mga hari, mura og mga emperor o unsa pa kitungod sa kadaghan sa mga gipangtawod sa ilang ulo bisan pa sa ilang mga gipangsulob. Apan si Kristo nga Dios ana nagpabilin nga simple. Wala siya moani sa kalibutan ang magpasikat. Wala siya magpaani sa kalibutan ang mag-fashion show. Wala siya miani sa kalibutan na aron magpakita nga siya mao gayod ang pinakadunahan o pinakasikat nga tao. Wala siya moani sa kalibutan aron magpaila kung unsa o kinsa siya nga daghan o mahimo tungod kay siya gamhanan. Iyang gipakita ang iyang simple nga pagka Dios o pagka
tao tungod kay ang iyang katuyuan dinhi dili para kaniya kun dili para kanato ngaron kita makaangkon sa kaluwasan. Mao kana ang Kristo nga unta dapat natong pangitaon ug mao'y pangitaon sa mga magbalantay sa karnero. Dili sila mangita og lain. O mao kana nga dinhi ikatulong nga ilhanan dinhi mao nga kini nga bata naa diha gipanganak sa usa ka pasungan. Uban ang makahayupan, uban ang mga hayop nga ubos pa sa tao. Wala lang siya muuban sa mga kabus o mga timawa, wala lang siya muuban sa mga gidaog-daog o mga ginalupig, wala lang siya muuban sa mga naggutom o sa mga gitugnaw, apan siya miuban bisan pa sa mga hayop nga wala gani hibang kaagan. Hayop nga angay lang gani patrabahoon nga walay dili makonsultahon pa nimo. Mga hayop ana ubos pa kay sa tao ug mao kana ang gipuy-an mo nagipanganakan sa ato nga Ginoo. Dili sa usa ka Dios nga naa diha sa usa ka El Grande nga lugar nga mao iya nga panganakan. Dili siya usa ka Dios nga magpakita nga dapat dito sa palasyo magapuyo kini siya. Dili siya usa ka Dios nga dapat naa siya sa usa ka dako nga mansyon magapuyo. Kundi dili sa ka Dios nga anaa nagpakita nga ang iyang pag-ani mao ang pagsakripisyo. Ang iyang pag-ani mao ang paghalad sa iyang kaugalingon aron kita mapasaylo. Ang iyang pag-anhi para pagtubos kanato. Ang iyang pag-anhi para kita makaangkon sa kaluwasan. Umaw ka ng ato nga paminahon ug tan-awon sa ato nga pagpadayon unya sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. Ug ato nga paminahon kining usa ka katapusan nga lawiton nga atong ginaandam karon, O Holy Night. O Holy Night. The stars are brightly shining. It is the night of the dear Saviour's birth. Long lay the world in sin and darkness pining, till He appeared, gift of infinite worth. Behold the babe in yonder manger lowly, 'tis God's own Son come down in human form. Fall on your knees before the Lord most holy. O night divine, O night when Christ was born, O night divine, O night divine. With humble hearts we bow in adoration before this child, gift of God's matchless love. Sent from on high to purchase our salvation, that we might dwell with Him ever above. What grace untold to leave the place of glory and die for sinners guilty and forlorn. Fall
was born. O night divine, O night divine. Ang pulong sa Dios o sa atong pagtapos nining atong tulumanon karon, ato nga pambalikan pagpamalandungan ang mga nahisgutan nato. Ang ilhanan para kanimo. Unsa man ang mga ilhanan? Atong nanghisgutan ang mga ilhanan. Ilhanan nga siya nagpakatao isip usa ka masuso, sa kabata. Wala siya mo anhi isip usa ka hari, usa ka manggugubat, usa ka presidente kundi usa ka bata. Tungod kay doon na siya tuyo. May kinahanglan siya mo puyo ni kalibutan sa insakto, perfecto, sama sa tao aron kita iyang pagtubson, iyang pagaluwason. O sa diha siya gipakatao, gianak din sa kalibutan, siya gilimin lamang sa usa ka panapton. Wala siya ibutang sa usa ka kaayo nga ospital o palasyo o mansyon nga dito siya magahigda sa usa pagasuluban sa mga mahalon nga mga sinina. Wala siya magapakita sa iyang kaugalingong abilidad gahom nga makahimo niini iya nga gitan-aw nga siya magpabilin sa pagkasimple nga Dios ug tao. Ug ato usab nga makit-an dinhi ug atong nailhan ang sign, ang ilhanan nga mao nga siya diha nagahigda sa pasungan. Usa ka pagpakita sa iya nga pagsakripisyo alang kanato. Sa iya nga pag-antos sa kabugnaw, sa kagahi, sa kabaho, sa kagubot diha nga lugar diin kini para lang unta sa mga hayop pananaa diha siya gianak sa iya nga inahan. Kini nga mga butanga mo tay maghatag kanatong mga ilhanan sa pag-ila kung kinsa bagid si Kristo. Importante nga ato kining gamiton tungod kay ang atong ilhon dili lang mga ordinaryong tao. Atong ilhon dinhi ang ato nga mangluluwas. Kung dili ka makaila kaniya sibo sa Biblia, wala kay kaluwasan higala. Ang imong gituuhan nga mo'y muluwas sa imo dili makaluwas kanimo. Ang makaluwas kanimo mao lamang manluluwas nga naa dinhi hatag sa pulong sa Dios o kini nga manluluwas mailhan lamang sa mga ilhanan nga iyang gihatag kanato. Dili lamang importante kini tungod kay siya mong manluluwas apan naa dinhi importante kay siya ang Kristo. Siya ang gina-assign sa una padaan hangtod karon maong magaluwas kanato. Mao magpalikay kanato gikan sa kasalanan. Umaw ka na ang kamaayo, kamahigugmaon, kapuno sa grasya sa Dios. Din iyang ipakita dinhi nga gikinahanglan atong ilhon siya sa kasimple nga tao. Tao sab nga magsakripisyo. Sakripisyo para sa atong mga kasalanan. Tao, Ginoo nga mo'y maghatag sa iyang kagalingon sa paghala dito sa cross sa Kalbaryo aron kita makaangkon sa kaluwasan. Mao kini ang Dios Kristo nga ato nga pangitaon. Mao kini ang Kristo nga atong pagasundon, pagatumanon tungod kay siya Ginoo ug mao'y atong paghatagan sa atong nga pagsimba, pagsunod, paghimaya sa iyang ngalan. Kini mao ang Dios persona diha kang Ginoo Kristo nga mo'y atong pagailhon gayud. Dili na kita mangita pag-ilhanan nga lain. Gihatag na kana niya dito sa mga magbalantay sa karnero, kita andam lamang musunod sa unsa ang i-describe nila. O mao kana ang ato nga kasaligan, mao kana ang ato nga sandigan. Mga higala, kung ang imo nga manluluwas karon, ang imo nga Kristo, ang imo nga Ginoo sayo, wala kay paglaom adto sa gingharian sa langit. Atong siguroon pinaagi sa mga ilhanan ang iyang humility, ang iyang simplicity, ang iyang sacrificial attitude para kita makaangkon sa kaluwasan. Mao kana ang ato nga Kristo. Dili na to nga ang atong pangitaon mga Kristo sa kalibutan, mga Kristo sa emosyon o mga Kristo nga nagahatag lang kanato og paglipay sa pipila ka mga bulan o katuigan apan
Human ni ana dito kita ilabay, tambog dito sa kalayo sa impyerno bisan pa sa linaw nga kalayo. Mga higala, mga kaigsuonan ko diha sa kanginan, mao kini ang atong pagahinumduman. Ang ato ba nga pagsilibrar karon sa Pasko sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo nagaila ba sa tinuod gayod nga manluluwas? Ano ana ka ba ni ini nga mangluluwas? Naabay ka siguraduhan nga ikaw gayod maluwas o nausab ang pag-ila nimo siyang Kristo. Kaniadto pagisaan ng daan. O ganapod ang imong pag-ila kaniya siya nagapaghatag as sacrifice, nagasakripisyo alang og tungod kanimo o kanako. Nagampo ako nga sa ato nga paghinumdom niini nga Pasko sa pagkatao sa ato nga Dios o sa anak sa tao, kita magahinumdom gayud sa insakto tinuod nga mga ilhanan. Aron dili kita masayop sa pagduol sa mga kasimbahanan, mga denominasyon o bisan pa sa matag pundok o grupo sa tao nga nagapahatag sa ilang kaugalingong interpretasyon sa pulong sa Dios. Iklaro dinhi sa iya nga pulong adunay mga ilhanan. O importante kini nga mailhanan tungod kay ang atong ilhon usa ka importante nga Dios ug tao. Kung hinaut ako nga sa atong paghinumdom niini atong masimba ug mahimaya ang tinuod nga Kristo. Ang tinuod nga mangluluwas o ang tinuod nga Ginoo. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami niini nga kahaponon nga imo kaming gitagaan Ginoo sa mga paghatag o bisan pa sa pagpuno kanamo pinaagi sa imong balang espiritu nga ang tanan nga amo nga maistorya gikan gayud kanimo. Nagampo kami kaw magapanalangin ini nga pulong ngadto sa mga nakadungog niini. O nagampo kami nga pinaagi niini adunay mga kalag-usab moduol magaila kanimo isip ilang personal nga maluluwas o Ginoo. O Dios, nagampo kami nga ikaw gayod ang mahimaya, madaig at tagaan sa pagpasidungog nining tanan. O amo kini nga gibalik diha kanimo, among gihatag diha kanimo uban ang pagpasalamat. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among mangluluwas o Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.